Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi, bye. Ug sa tanang mga naminaw ka lang. Just call me Sandra. 24 na ako ang edad. Taga somewhere in Visayas. Ug usa ko sa nabuang sa tukhang ni Mary. Nga gibaylog yun na ako sa K-drama. 2 years na day ko nga kay walay uyo. HR officer ko sa usa ka mall, diri sa mo ang lugar. Di man sa tapilian og lalaki. But wala pa yun ko'y natipuhan ay. Hangtod, nakapaminaw ko sa nagtrending nga confession ni Mary nga tukhang. Pwerte yun na akong lingawa ay. Mura man sad og lami magpatukhang ni mamang pulis. Mao na nga tungod sa kabuang nako sa tukhang ni Mary. Nangutan ako sa akong mga kauban ug doon na ba sila'y kailang pulis nga single kay paila-ila ko. Manangan ako nga, hoy, na may kaila nga single nga polis. Ipalaila pud ko be. Una akong sa kaamiga nga, naon sa Cassandra, kami niyon na ka. Tubag ko nga, lami naman magpatukhang. Dami tubag siya nga, unsay tukhang, drugs ka ba siya? Tubag ko nga, oh, hapit na. Mong nangita kog pulis basig na amoy kaila. Kanang naapoy na nga, aron ka nahanta og manukhang na. Andan tubag siya nga, pagtarong ba chi, nakadrugs ka. Mitubag ko nga, basta, sultihan talang mo og nganong ganahan ko patukhang. Na may kaila. Then mitubag akong isa ka amiga nga, paryente ni Sir M. Di ba mga policeman? Katong namista tayo lang sir sa una ba? Mga 2019 pa to. Crush ka nitong lalay tong pag-umangko ni sir kay gwapo. Kanya police man to. Tubag ko nga, wala ligo ko bantay. Namihan ako isa ka amiga nga. Ang naman, busy man kag video kay sa sulod. Mga pulis bi atong naa sa gawas. Dugay na po to basig minyo na to. Na ay daghan diaw. Ngita pakaglayo nga naanay ni duol nimo. Tubag ko nga, basta, pulis ako kay magpatukhang ko. Then may katawa ko. Tod man tungod kay baga yun kong face, nangutana ko ni Sir M. Og available pa ba to iyahang igagaw? Moralag nakakita og item sa online. Pero, nihayag akong kaugmaon pag ingon ni Sir, og wala pa namin. Pero nangit-ngit dayon, kay naa na daw ko. Baga kog nawong, pero di po ko mangilog. Pero kay lakas man ko sa mong head, ingon siya nga ipila-ila ko niya, og naa siya mailan. Mao nga waiting ko sa mga update ni Mer, og waiting pud ko sa update ni Sir. Hangtod, May 30, na ay nag-friend request na ako. Wala ako kaila. So I deleted it kay dili yun ko ganahan ug dili na ako kaila ang friends na ako sa Facebook. And then the next day, then may ana si Sir nga, "Osan, nagkaila na mong dandi?" Tubag ko nga, "Kinsay dandi, Sir?" Then tubag siya nga, "Di ba nakipagreto kag pulis? Kauban to siya sa akong pag-umangkon ba, nga imong gipangutana. Nakasuroy man sa balay, moong giingnan na ako." May tubag ko nga, "Ha? Laina ni Sir, oy. Giingon pa yun niya. Uwawa po dato eh." Tubag siya nga, "Ay, dili na iingon. Wala man pud ka mag-ingon nga dili iingon." Tubag ko nga, "Laina ni Sir, oy. Gipa slide lang unta to nimo gisgot adto." Tubag si Sir nga, "Day kauban siya nga pulis pod og ulitaw. Nagwantad man kaha kag pulis, mong gihatag dayon ako imong Facebook.
Tubag ko nga, mo day itong nag-request na ako. Gidelete man na ako sir, kay wala ko kaila. And tubag si sir nga, it's not my problem anymore. Idesperada na ligi kaayo ko nga makabira og pulis. Nagpuan kog search og asa na tong dandi nga ni-request aron ako na po'y muad. Ang Viola, mura magnatinaw akong mata. Gabriel is true lalo. Nakaingon yung kog dili ni pwede og dili ko tukhangon ani. Sa mga to, nga gi-add na ko si Dante. Giwat yun na ako kanus ako yaksa. Nagbuntag na lang. Jamo yun. Nagbasol yun ko nga gidelete pa na ako iyahang request. Madistract ko usahay sa trabaho kay ma-imagine yun ako ang momol ni Mary o Gabriel. Wara kog puang. Matulalay na lang usahay. Unya, mungaag. Pagkaahak ba aning trabahoan. Then miingon ng kauban ako sa kuang. Unya asan, nakakubit na kagpulis. Mitubag ko nga, iya mo oy, wa na ko gi-accept. Tubag siya nga, nganong sa pulis pa manligi ka, nga naay manager diha o, naghuwat ra nimo. Nganong magpatukhang paman kag pulis. Mingon pa dyan akong isa kauban niya, unsa di pasabot sa mong tukhang di ay bachi. Tubag ko nga, kanang manoktok. Itubag siya nga, natural tuktok hangyo man ang tukhang, para raman na sa mga adik. Tubag ko nga, basa-basa bud mo og may time og mga confessions oy. Aron updated mo, adto mo sa UCFB. And then may katawa ko. Tinangutan na sila nga, unsa din ang tukhang? May tubag ko nga, gitukhang ni Boy Sigurd. Natingala sila. Ako silang gingnan, nga ka-slow po doy. Gi-injectionan og semen ba? Dahil nga tawa sila. Sa mga to, usayod ka adlaw nga sige kog huwat sa accept ni Dandy. Og wa, jamo. Dayon wala pa butoy update sa tukhang nga akong gipahabol. Pagsunod adlaw, murag ni kikbi akong atay, kay gi-accept nako adtong Dandy. Gipugna na lang yun nako ako makamot nga dili mo na og message kay aron mailahan ba yun og interesado po nato. Paita po ning kita na may mulihok yun, kanang kita na lang yun tanan. Motong sige ra kog stalk siya mga pictures oy. Pagkaahak, mura mag si Lito Lapid katong younger version niya. Wala rin ko nag-message pero sige like og heart sa mga pictures. Stalker kaayo kong agi. Sala gyuding Mary ba, kay paibog kaayo silahang momot. Sa moto, maingon akong sir na pod niya, san, kuhaon mo karon ng imong order o dad-on ako ugma. By the way, nag-online seller ang asawa ni sir og mga desserts. Mitubag ko nga, kuhaon na lang na ako sir, adto na lang ko pakuha sa kumanghon. Manghits lang minimo og sakay. Sir, kadtong si Dandy ba? Butan to. Mitabag si sir nga. Baw lamang. Kay kadto papud ko kita. Butan man pud sa kong tanaw. Nanguyab na dayon nimo. Mitabag ko nga. Mauli gini problema sir. Kay wala ko gi-message. Paita. Mitubag siya nga. Labon na nabitaw ng uyab nimo. Sigig paramdam nimo. Pero dili pud ka. Mitubag ko nga. O ako kagusto ato eh. Maayo tong pulis kay manukhang. Itubag si sir nga, masay manukhang. Tintubag ko nga, ay na sir, dili ma-explain. Sa mo to nga pagka-off na mo, nihapit na dayon may ilang ka sir kay magkuha sa mong order. Dugay-dugay pud mi kauli kay nakahits pa na mi kaon ilang sir, mga 7 PM na to. Dayon diha na ko sa gate sa Camellia Homes naghuwat sa kumanghon. Kay akong kauban, gilupad na siyahang uyab. Paita yun yung watay uyab oy. Dugay kay kumanghod, kay nagpalit pa daw siya giligid. Maong gilamok na yun ko ginawa. Sitsitan patag na ay mulabay. Ayon tag murag si Gabriel. Mga hangol pod og mga naong. Pila ka minutes ako hinuwat, dihay gahagoros nga motor. Sabi na ko kumanghod, pero dili man liay.
lami man kaayog motor. XRM raman tong amo. Then isulod sa kamelya. Hapit na yun na ako napatay akong manghod kay dugay kaayo. Taod-taod ni balik tong nagmotor. Wala ko kaila kay full face helmet man. Dayon ni hunong sa akong tungod. Kulbaan ko basig kaliton laman tanig pusil. Wa patawon ko kitagluwa. Nagpanglingi na ako sa guard kay basig maunsa na ko dali. Then mingon ang laki, nga ma'am, wala pa kakuha ka. Nag-helmet pa na siya anak, mataray nakita. Tubag ko nga, padong na sir. Then may tubag ang laki nga, nangutana manggod to si Sir M, o gikuha na ba daw. Niadto manggod ko sila una kay gihapit akong bayan. Namanggod ko nagstay dari kay naa akong isuon. Then may tubag ko nga, aw, kisa day ka sir? Tubag siya nga, ila-ila sa dayta ma'am, si Dandy day ko. Nakapang-ahak yun ko sa kong unahuna, tukhang na dis. Then may tubag ko nga, aw, ikaw day to, nice to meet you sir. Tubag ang laki nga, nice to meet you pud ma'am. Kaon jud ka dere, gabi na ra ba? Lami ba po di ingon unta nga pwede pahatod sir. Pero may ingon ko niya nga paingon ako manghod sir. Nagpalit pa daw og ligid. Mitubag siya nga ubanan sa kanako dere kay gabi na ra ba. Gikan pagtrabaho ma'am. Tubag ko nga lagi nihapit ra mi ilahang Sir M kay nagkuha pod sa mong order. Nakapang-ahak na yun ko kay gikuha iyang helmet. Hoy, kagwapo na lang ba dyan? Dinungutan na siya nga, asa di mo nga mall, ma'am? Then ako siyang gito pa. Dinungutan na pod ko niya, nga di ba police ka, sir? Asa pod ka nga station? Then giingnan pod ko niya kung siya dapit na asay. Dugay-dugay pod may nga gachika ni sir, ug nagampo ko nga mubuto unta ang ligid sa kumanghod, aron dili ko makuha. So kadadto sige na mig-chat ni Dandy. Happy na kay ko. Bahalag dili na mo update si Mary. Nagpa-blooming kaayo inyong auntie. Nagpa-riban yun kog buhok, kay unsaon na lang kay mo aura buta usahay. Ikansyawan ako sa mga office mate na ako, kay blooming lagi daw kayo. Murag na bisbisan. Pero wala pa gani ha. Unsaon na lang kaha, ug matukhang na. Sa moto nga sige na mig-chat ni Sir Dandy. Hinay kayog move sa inyong uncle oy. Di ka maog pinakwiki. Sige ra mig-chat pila ka adlaw. Nos apakata kay score ani. Nagpabisi-bisi lang gyud yung auntie sa trabaho kay aron dili magsige gunahuna og momol ni Mary ug Gabriel. Panginabuhi sa ang unahon nato, unya ra nang momol aron naatay makakon. Unsaon pag momol og watay sustansya nga tarong. Bitaw. Kay bisi-bisi lagi ko, halo ka bantay nga nanawag day si Dandy 4 hours ago. Opo nagbilin og text tugon sa ituyo. Masungot yung ko aning manawag nga dili nato matubag. Unya dili mo text ug unsay tuyo. Labi nagwa tay load. Ug kining pubari na ta kaayo kay nahurot ng sweldo. Nakitawag pa ko sa kong kauban ug nganong nanawag siya. Pasing gingnan nga hello sir, si Sandra day ni. Wala na ko matubag imong tawag niya. Tubag siya nga. Imo po ning number ma'am. Tubag ko nga, dili sir. Nakitawag ra ko kay wa ko'y load. Paita eh. Huwawad doon. Natay trabaho pero dili ta ka-load. Taningon si Dandy nga, asa ko niya ma'am. Pwede kuhaon ka na ako. Sa akong unahuna, pwede kaayo. Pero ako siyang giingnan, maikaw buta ni sir eh. Asa day ka karon sir? Tubag siya nga, niya pag station ma'am. Wala man kahay nagpaabot ni mga lain. Tubag ko nga, wala man pod sir. Tingnan siya nga, paabuta ko diha ma'am, kay kuhaon ka na ako. Kay lagi, hagardo versus sa na inyong auntie tungod sa kadaghang trabaho. Nagdali-dali gyud intawon kog pangarte. Kay mao na ni ang sugod sa kong tukhang journey. Nayabag na yun ko ani. Sala yun ning Mary ba? Sa mga to nga foundation gamay, blush on gamay, ug lip tint gamay bisag na ay mask.
Then perfume gamay og buhok nga kinamay lang ayos na. Lopa din yung auntie. Sa may dugayan, mabianta sa biyay ani ug magdugay-dugay. Ako pa'y nauna sa mong sapa. Taod-taod gahagoros ng motor sa inyong sir. Nayamas na. Lami kayog motor inyong sir. Lami pa niya. Uta na siya nga, ganihar kagawat ma'am. Tupagpud ko nga, karon pa pud sir, dungan rata. Bisag gilamok na jud kog hinuwa. Then mingon siya nga, niuli pa ko ma'am, kay gikuhaan ka na kog helmet. Okay ra nga mga onsa ta. Mitubag ko nga, sige sir. Dayon, dili na ta mag-expect og suotan patag helmet ani, pareha sa mga K-drama. Kay hinay kayo inyong angkot. Galisod pa og angkas kay taas kayog motor. Unya, pencil skirt pa jud akong gisuot. Naglugos jud kog tikang, ni tongtong pa kog taas nga siminto aron makasakay. Mayo gani, kinapod tay ikapang hinambog nga legs, pero dili lang lo. Gabi na ba yun kog sakay, mabidlak pa lang akong saya. Namora, makitang kahiladman og ang mayor's office. Bitaw. Sunod magbawon ako gi jogging pants aron makabilangkad putag dako. Dili pa ni sir ha, sa iyahang motor ba. Pero worth it gihapon kay nakahawid ko sa iyahang motor. Umingon pud siya nga, gunit ma'am kay mahulog ka. Mitubag ko nga, lagi, wala rabay mo sawo, sir. Pero wala ko nigakos sa. Gunit ra ko sa sanina ni sir. Hinaramandaga niya kay daghang sakyanan. Humutang axe ni sir. Giligo pa. Then nakaabot na yun may sa lugar kung ahami mga on. Kaloy sa Diyos. Wala aratawon ko na hagbong. Unya niya mas na yun kay mahal ra ba kaayog pagkaon dere. Makautang yun ko aning Sir Dan. Nalingaw po yung istorya ni Sir Roy. Dili po mawadag istorya nga hapit na may magisgot og war on drugs. Dayon lami na kayo mong topic sa dihang sigig miss call akong ahak nga manghon. Gipotol na lang nako ang mong topic kay basig importante. Then gibasa na ko ihanta. Singon siya nga, ate, paghapit daw og patok-tok manok ingon ni Papa, kanang mix og pallets. Buing yun. Kung reply ko nga, ihawa na tanang manok diha. Busy ko dere. Ayaw ko istorbo. Dili ko kahapit. Haka jaliye kayo. Balag pat yun kong papa. Basta dili lang kumamatay sa kauwaw nga moingon ko ni Dandy nga. Nga sir, punong sa kay hapit sa tagpatok-tok sa manok. Makaingon palang nig na ako'y manok pang sabong ba. Sa bungera atong labas ani. Kanya dakpunon ra ba jud og mga tigpanokis og manok. Naahak na jud. Sumoto nga mga 7 na minahuman kay daghan pag chika si Dandy. Mayo gani kay gilibre ko. Wow kayo og mangutang ko. Dayon isakay na pud ko sa motor nga perting habuga. Kuwang na lang magtungtong og bangko aron makasakay. Nakachancing na pud inyong ante in town. Lami man paarsa ni sir. Pero naapod ko ikaw wala yun ko mugakos. Gunit ra sa sinina. Pero pagkaahak nga diha nami sa luag nga highway, nipakusog man inyohang angkol. Nabuing na. Nakagakos kog ahat. Buing. Mahulog pa lang ta. Wala na unta ko kasend og confession ninyo dere. Biyahing langit na dis. Mayo gani kay full face pod akong helmet. Mura unta ko gisagpa-sagpa sa hangin. Then naabot na gid mi sa moa nga kumpleto pa ako ang body parts. Fast and furious man si sir. Then ako siyang giingnan na nga salamat sa paghatod sir. Tubag siya nga, salamat pud ma'am. Imo sa ng helmet kay hapiton kanako ugma sa buntag. Medyo nilihok na yun inyohang angkol Ug ako siyang giingnan, uy, di ba ka mahasol sir? Layo-layo ra ba ning amoa sa inyong station? Tubag si Dandy nga, okay ra na ma'am, madara na. Tubag ko nga, sige sir, aron malibre akong plete. Then may katawa ko. Then may si Dandy, nga sige ma'am, kita rataog ba. Then ako siyang gingnan, nga sige sir, hinay-hinay lang.
Dayon maayo na lang kay wa ko kasab-i sa kong amahan kay nakapalit raman di ay og patuktok akong manghod. Siya man day sugo ni Papa. Unya gipasa nako kay makahapit ra daw ko. Sa moto nga gikulatan nako kay istorbo kaayo sa mong date ni Uncle. Nga ML raman di ay ang ahak. Dinungutan akong Papa, kinsam ng helmet day. Tabag akong manghod nga di araman di ay nang palitan tag helmet. Pila po natin. Mitubag ko nga sa polis na buing. Timiyon ako manghod, nanay panghatag helmet sa mga polis ron. Pahuwama ko ana og mabi. Mitubag ko nga, hulmi suway kay tangtang na imong ulo. Timiyon akong Papa, kang kinsa day na Sandra. Mitubag ko nga, amigo na ko pa, nakihits ko. Timiyon ako manghod, ning hits o niya wag uli ang helmet. Bisag uyab yun na niya ba? Din yun ako mamapod nga, nanakuyab day, kinasa man na. Then mayon ako manghod, basig buntis na ma. Nahago jud kog explain sa mo ang balay. Sa mo to, nga ka-chat-chat gihapon miss yung uncle, ug way kahumanan among istorya. Chat ra kay wala ligay load. Paita Dili na lang na ako i-detail ang mga istorya kay basig maibog ang mga walay uyab diri. Bitaw. Tungod kay nito karapod akong kabuhi. O katugan ang gabi una. Kaha. Imbis kay mag-beauty rest ko kay kuhaon kong dandi ugma, gi-insomnia noon ko. Tungod siguro to sa padagan sa iyong uncle nga murag bayawo na tapayngon sa langit sa kakusog. Sumoto. Yang resulta pagabuntag, mura kog abat nga nag-overtime sa Balete Drive. O kaligo pagabuntag moray atong kamatyan nga maligo nga walay tulo. Wala pa gani ko katukhang ni Uncle. Bawion lamang nato sa perfume nga Victoria's Secret o Vitress Hair Freshener aron di ta manimahong online. Gisabot na ko daan si Dandy nga adto sa iskina ra maghuwa. Kay naay mga silingan na mo nga lupig pa'y CCTV camera kung makabantay. Early bird kaayo inyong ante og si Uncle Nay kasabot dili halata nga excited. Ako na po'y nauna sa mong sabot. Taod-taod, diha na inyo ang sir. Layo pa, nangalisbo ng axe bisag nakamask ko. Mao man siguro ni tigligo ni sir. Abunda kaayog axe ba? Usang karton sigurong axe ani. Pwede siguro ko makapangayo ani para sa ako ang manghod. Baho naman tog pakay. Bitaw. Sa mo to nga good morning ko niya. Pag mitubag siya nga, morning ma'am, ganin na ka. Mitubag ko nga, karon pa pod sir. Nangita na pod kog taas nga siminto aron makaangkas ko sa motor ni sir nga porteng habuga. Masungot ko ani, magpagama yud kog hagdan ba. Hadlok og nilingkod nato, matikang kang tag-ahan. Unsa kay porma nako, mura siguro kog baki nga nataga. Mamatay siguro ko sa kauwaw ni Dante. Di jud ko pakitag usang tuig ba. Bitaw. So mo na to, nga nakaplastar na yun inyong ante. Nigunit na yun kog taman noy. Bahala mo diha. Biyahing langit na dis. Kay boring man ang sunod nga mga adlaw, kay na busy inyong sir. Wala na kay kuniya mahapit-hapit. Maong fast forward ta sa mga adlaw, nga wala na busy inyong sir. Wala pa yun akong gihuwat nga makakwiki oy. Hinay pa sa umang inyong uncle. Wa kay balo, ug unsa na among status? Married ba o divorce na? Basta kay angkas-angkas lamang ta ani sa motor niya. Then gikuha na pod kiniya o sa kahapon. Angkas na pod niyang ante. Mantener sa taanig motor angkasan kay dugay pata kaangkas sa driver. Bitaw. Lami na kayo ang padagan sa iyang sir. Di pod kayo kusog. Ug sa dihang niabot mi sa crossing ug dihay ni hagoros nga motor sa among kilid. Pwerte na kong kuyawa oy. Hapit jud may masungag sa motor. Maayo kay action star iyong uncle nakalikog pinakalit. Nabuing na. Ayo kay nigunit yung kung maayo ni sir kay kung wa pa,
dive yun ko adtong kanal nga daghang luwa. Naahak na dyan. Nangurog akong tuhod adto Mauli gining kahadlukan na kog mga motor lagi. Mong atukon yun ako ang manghod og magpakuso. Mamatay taaning Virgin Mary. Sayang kayo. Tinangutanan si Dandy sa kuha. Nga okay ra ka ma'am. Gakurog intawon ko ato og mitubag ko nga buhi patawon sir. Dan mingon si Dandy nga okay ra jud ka ma'am. Nang luspad man ka. Mitubag ko nga buing. Kinsay di imang luspad ato sir. Hapit ko maugsok sa kanal. Maungit-ngit namin nakauli. Kay gabi naman, giagdan akog panihapon si sir bisag wa o kay bawo og naaba mi sudan. Kaingon kog mobalipad, nisugot man noon pagkabuing na. Nagunahuna ko unsay ipasudan ani. Mukaon baka nigbuwad o ginamos. Sa mo to nga didiretso na dayon sa balay bisag wala ta kahibalo og uyab na ba nato ni si sir. Pila-ila din sa ginikanan og sa ako ang manghod. Fights na. Ayo kay diha po'y baboy. Gihumbaan ni mamang og dali-dali si Sir Roy. Pakanon nung tato na kog buwad o ginamos ba. Pag kumagkaon, giagda pa sa akong manghod og inam si Sir. Mayon tag beer, tuba pa jud. Gisipat-sipatan na nako akong manghod kay way kauwaw. Tuba yoy gihatag. Ako'y nauwaw jud. Maayo kay wala ra po'y pili siyang ko. Niyarok pug tuba. Mga do ka baso ra kay mag-drive pa daw siya. Bisag giluod na tuba kay di mo inom og tuba. Sumangil kayo. Pagkahuman gihatod pa nako siya siyahang giparkingan kay basig hanggabon sa mo mga ero. Looy kayo inyohang angkol. Wala pa gani ko kapak ani, unahan ako sa akong mga ero. Yahay kay sila. Dan mingon si Dandy, nga salamat sa panihapon ma'am. Tubag ko nga, sure sir. Hinay-hinay sa pag-drive. Tubag siya nga, ma'am, musulti na lang ko sa kung tuyo ni mo. Mitubag ko nga, ay, napaday kay tuyo na ako, sir. Then may katawa ko. Then may si Dandy, nga lagi, manguyab unta ko ni mo, ma'am. Then mitubag ko, okay raman, sir. Then may si Dandy, okay rag Dandy imong tawag na ako. Formal man kayo ang sir. Sa kunahuna, pwede na ba ko kiligon dere? Lami man po iambak-ambak pa. Kung mitubag ko nga, sige, Dan na lang. Sabihin si Dandy, nga sige, salamat ma'am, aris ako. Sa kunahuna, maura to, asa ng momol, asa ng quickie. Nayabag na yun Buhay mangguni si Mary. Pwede ipahuwam sa ang espiritu ni Gabriel aning Dandy be. Bisag 1 hour lang kay nasubraan sa pagkabalaan ni si Dandy ba. Dapat mo ni giparis ni Mary nga balaan kay ngana. Mauwaw ang punta sa ato ang medyo bad nga hunahuna ba. Muna ko siyang giingnan nga sige Dan, amping sa pag-drive. Moto nga tigang yapon yung ante. Expectation versus reality. Wa jud ninyong angkol ba? Di ta ka-score. Wa jud ning tukhang-tukhang. Fake news kayo. Na-scam mo. Pero okay ra gihapon. At least ni-improve gamay. Mahog og kitay maning kamot ani. Kami sa kumanghod ang nagtiwa sa usa ka galong tuba. Puslan man. Maghubog ta og maoy. Giahak na yun Pagkaugma, wa ko kabangon Pero, day off na ako. Haka sa tuba Yamor badyoy sagol. Isog manday pod ning tuba no. Bitaw. Dagan nag-miss call si Uncle. Nasungot trabajud ko ini gabi. Nalingon si Dandy nga, ma'am, dugay ligi ka nito ba? Maingon ko niya, nadugay kog mata Day off manggod na ako. Tinungtan si Dandy, nga saan man ka karon ma'am? Mitubag ko nga, anir ako sa balay ron, kay lisod lakaw-lakaw, daghang COVID. Then mayon si Dandy, nga muanha ko niyang hapon. Okay ra? Mitubag ko nga, okay raman. Moto nga bisag hangover pa ko sa tuba. Kadali-dali di kong ligo
Basig na saniba ng Gabriel inyohang angkol di. Nag-effort pa kog himog mango float kintahay para sa inyong angkol nga lupig pay uma. Mga alas 4 na to sa dihang inyohang angkol nga humotog aks. Gadala pag pizza. Mo na'y mamisita. Dalagyog kaon ba? Mapigilantakan sa kumanghod. Wagyo'y uwaw tawhana. Para munda to nako ba? Dinangutan akong manghod kung tagpila daw ang motor ni Dandy. Ahak jud kayo. Kay bahon ako sa buhaton ani. Muhulam ni sa motor ni Dandy ba? Gisigahan na nakog mata. Buing jud kayo. Maawawan na pod ko ani. Di man mi sa race na mo, gipalayas na kong panuay kay istorbo kayo. Dinangutan na si Dandy. Nga pila ni day edad si mo manghod ma'am. Mitubag ko nga 5 years old pa man siguro na. Then may katawa si Dandy. Then may kalitog ingon si Dandy. Nga ma'am, katong gabi iba. Tubag ko nga naman. May tubag si Dandy. Unsa may tubag ni mo ato? Then tubag ko nga, unsa may tubago na ako? May si Dandy nga, katong giingon na ako ba? Then may tubag ko nga, kato? Di ba niingon ako mo? Then may si Dandy, nga sure ka ma'am. Then ang tubag ko nga, sir, gisugot na ka na ako. Dayon, maayo na lang po. Kinilihok po gamay yung angkol. Gigakos ko. Abi kog ako pa'y matok ani para mulihok na. Humutag yung axe ni angkol. Maayo kay naligo gid ko. Manimahaw unta kog tuba. Nabuing na. Magpanglingi buta ini basig mo tunga og kalitong akong manghod. Ahak ra ba jud kaya. Damihan si Dandy nga I love you ma'am. Then mitubag ko nga I love you po sir. Og wa yun ko masayo. Diha yun akong panuway nga manghod. Lami na kay kong gakos ni Dandy. Then mikalit lag ingon ako manghod. Nga te, asang remote sa TV. Pagkaahak yun. Lami ihagbong sa bulkaning bata. Nakapunit kog ahat sa pizza si Dandy. Moray tuyo sa panuway. Nakatawa na lamang kong Dandy. Bistado si sir. Mura yun kog yabag nga sige katawa. Hagua po daan niya. Nakapanghupaw gyud si angkol. Pero wala jud ko misugot og di ko ka-score. Gibira na ako si Dandy o gikisa na ako sa lips. Bahala kang manghura ka. Dili lalim mabiti. Nakuratan yun yung angkol. Wakalihok. Murag kahoy nga giugsok. Maayo kay nakabawi ra. Ni bawas po. Bahala mo diha. Basta kay makatilaw ko sa lips ni angkol. Sumoto nga ako'y nibirada sa inyong angkol. Hinay mo. Pero aggressive mo po di iPod kaayo. Makahubag mo po dog lips. Pwede na may mo apil ani sa mga singing contest. Kami joy mo daog ba? Giahak yan. Na-stress akong lips at diba? Muragi pa ako lampini. Maayo kay na busy akong manghod sa sulod. Nakapatuyang mi sa among gibate. Maura po to'y gipabantay nilang mama namo. Totod, nibalik na ang kamahak nga gidalag popcorn. Mo ditong na busy kay nagluto man diay. Dayon ang ulos jud akong manghod sa motor ni Dandy. Then misugot pod si Dandy basta dili lang daw dadon og highway. Mga 30 minutes daw balik na dire. Mo tong gipangutalan nako si Dandy kung nganong iyahang gipauslan iyahang motor. Itubag si Dandy nga para walay bantay. Sumoto nga nakalugar jud may gamay ni Dandy. Taod ni uli na kumanghod. Dayon nangagda siyag tagay ni Dandy. Itubag si Dandy nga kung okay ra si mong ate. Mitubag ako manghod. Nganong mag-agad makaanaya. Nga labaw po nang manginumay og tuba. Ahak jud kayo. Gibuno na ko galon ang buhing. Ko atoy. Wara ba kay bawo ni si Dandy nga moinom kog tuba. Nayabag na. Hapit na nako mabungian ako manghod. Gilaglag man hinuon ko. Si Dandy nga moinom na kag tuba ma'am. Mitubag ako manghod. Ooy, inom gani nagsuka. Ang resulta naa na may katagay sa akong manghod og tuba. Og dinhi na human ang ako ang drama.
Hangtod karon wala o katukhang sa balaang dante. Taman rami sa paakanay. Maputol pa kay na akong manghod nga murag tarsier ang mata. Pero salamat gyapon sa tukhang ni Mary, nakaila na ako si balaang dante. Ladies and boys, sumoto. Kapaabot magmotok hangay no.